Paglaum ka, O Kristong maluluyon, ang kasing-kasing kusultihan mo. Ugluwas ako sa kasalanan, sa masalay po'y makatuyuan. Paglaom ka, O gasa nga langit nun, dadi ako kalanun sa kalag. Bumuhi sa Espiritong balaan, bulngang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka, O iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag. Agapon mo ako sa agianan, nga mahihiway sa kamit-ngitan. Paglaom ka, O Kristong madaubon, sa kamatayon kasakit usab. Manduan mo ako sa kanunay, magapadayon ka, O Ginoo. Amen. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios, managmaya ug managkalipay. Salmo 118:24. Pahaluna igsuon ug dunganan nato ang mga awit sa pagdayeg niini nga adlaw sa Dios. Himaya kadungganan, aring manluluwas, singgit sa kabataan, matangis pagdaan.
Maluluyoy nga Amahan, gidayeg kanamo og salamat sa tanan nga panalangin nga gihatag mo kanamo. Ginoo, luwasa kami sa mga lain-laing daotan sa pang-adlaw-adlaw namong pangmatngon. Tabangi usab ang mga tawo nga nakigbisog sa kalibutan mong pandemya nga giatubang sa kalibutan karon. Kini mao gipangayo pinaagi kang Kristo. Our scripture meditation is taken from Philippians chapter 4 verses 4 to 9. I will be reading from the New Revised Standard Version of the Bible. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Let your gentleness be known to everyone. The Lord is near. Do not worry about anything, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, beloved, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is pleasing, whatever is commendable, if there is any excellence, and if there is anything worthy of praise, think about such things. Keep on doing the things that you have learned and received and heard and seen in me, and the God of peace will be with you. May God bless us upon the reading and hearing of His word. Finding peace in difficult times. Horatio Spafford, a prominent American lawyer and Presbyterian church elder, wrote the hymn, "It is Well with My Soul," which has the first few lines, and I quote, "When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to know, it is well with my soul." Unquote. This hymn was written after traumatic events in Spafford's life. The first two were the death of his 4-year-old son and the Great Chicago Fire in 1871, which ruined him financially. He had been a successful lawyer and had invested significantly in property in the area of Chicago that was extensively damaged by the Great Fire. His business interests were further hit by the economic downturn in 1873, at which time he had planned to travel to England with his family on the SS Ville du Havre to help with D.L. Moody's upcoming evangelistic campaigns.
In a late change of plans, he sent the family ahead while he was delayed on business concerning zoning problems following the Great Chicago Fire. While crossing the Atlantic Ocean, the ship sank rapidly after a collision with a sea vessel, the Loch Earn, and all four of Spafford's daughters died. His wife Anna survived and sent him the now famous telegram, "Saved alone." Shortly afterwards, as Spafford traveled to meet his grieving wife, he was inspired to write these words as his ship passed near where his daughters had died. We are not exempt from difficult times, and we experience this at some point in our lives. We often worry since it is almost impossible to set it aside. Life never stops throwing curveballs at us. A spouse loses a job, a child is injured, a parent gets sick. The future seems more uncertain every day, leaving us with the questions: are we putting away enough money to retire? How will we pay the mortgage next month? We also worry about the world we live in. What can we do about the suffering we see? When will this pandemic end? Will we ever live in peace with one another? It's human to grow anxious about what lies ahead. That's why Paul gave the people of Philippi a message they needed to hear. They lived in a time of frequent disease, war, and famine, so their future was vague and uncertain. But Paul wanted them to know that their lives were in the hands of a loving God who would give them peace. Paul didn't say God will make all the bad stuff go away. Instead, he promised believers that God would calm their fears and ease their spirits. He reminded them that they weren't in charge, that they could safely place their worries in the hands of someone far bigger than themselves, and trust that God would walk with them through whatever troubles came their way. Jesus said in John 14:27, "Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid." Jesus is saying that the peace he gives us is different from what the world could give us. This explains why people search for peace elsewhere will never find peace at the end. Jesus left his peace with us. His peace is the peace that allows him to stand still in the strongest storms of life. His peace is the peace that allows him to forgive people when suffering the most excruciating pain of crucifixion. The Bible provides us 5 secrets of peace. First, pray about everything. The Bible says, "Do not worry about anything, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Philippians 4:6 and 7. It says, everything. You pray about everything. For the things that you messed up in the past, pray for forgiveness. For the things that you worry about in the future, pray for guidance. For the things that you are happy about, pray to give thanks. It says that
When you do that, the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds. Life is full of things to worry about, but most 90% of the things we worry about never happened. The rest of the 10% of the things we worry about are beyond our control. So it is meaningless to worry about the things we cannot change. Why worry when we can pray? So spend the time for worry in prayer and you will have peace. Pray about everything and pray without ceasing. Second, entertain beauty. The Bible says, "Finally, beloved, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is pleasing, whatever is commendable, if there is any excellence and if there is anything worthy of praise, think about these things. Keep on doing the things that you have learned and received and heard and seen in me, and the God of peace will be with you." Philippians chapter 4, verses 8 and 9. These things are summarized with the word beauty. You go to Broadway to entertain beauty. You go to the parks to entertain beauty. You read the Bible to entertain beauty. You listen to music to entertain beauty. Entertaining beauty makes you think about what God can do for you instead of what this world can destroy you. Jesus said, "If God so clothes the grass of the field, which is alive today and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you?" Matthew 6:30. So entertain beauty. Think about the things that are true and don't think about the things that are untrue. Think about the things that are honorable and don't think about the things that are not honorable. Think about the things that are just and don't think about the things that are unjust. So on, and you will discover that the God of peace will be with you. Third, accept God's gift of peace. Before Jesus left for the cross, he said, "Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives." John 14:27. Peace is a gift, and since it is a gift, all you need to do is to accept it and claim it. One of the reasons that we don't have peace is because we look for it in the wrong places. We think money can give peace, so we try to find ways to accumulate money. Barbara Walter was interviewing Jim Carrey some time back. Jim Carrey talked about how poor he was when he started out in Hollywood and how he worked hard to become successful. Barbara asked, "So now you have a lot of money. Are you happy?" Jim Carrey laughed and said, "Anyone who thinks money can make him happy has not yet have money." In the same way, I can say that anyone who thinks that possession, power, and prestige can bring peace is just delusional. The good news is that true peace is not hard to get. All you have to do is to accept it as God's gift, and you will be able to experience peace. King David says, "I will both lie down and sleep in peace, for you alone, O Lord, make me lie down in safety." Psalm 4, verse 8. Fourth, conquer your fear. We have fear when we feel weak and don't have someone to guide us or guard us. In other words, we have fear when we don't have the presence of God
because in such times we are like sheep without a shepherd. Jesus knew that his disciples would be afraid after he left. That's why he said, "Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid." He wants them to understand that even though he is no longer physically with them, he is with them spiritually. He said in verse 23, "Those who love me will keep my word, and my Father will love them, and we will come to them and make our home with them." John 14:23. It says God will make his home with you. Do you want it? I'm sure you do. If God is with you, you will be able to say like King David, "Even though I walk through the darkest valley, I fear no evil, for you are with me." Psalm 23, verse 4. How do you have the presence of God? It says, "Those who love me will keep my word, and my Father will love them, and we will come to them and make our home with them." The key here is to love Jesus. How do we love Jesus? By keeping his word. When you keep his word, God will love you, and both God and Jesus will make their home with you. You will have peace because the God of peace will be with you. Fifth, emulate the saints. We don't have enough time in our life to learn everything we need to learn. One of the shortcuts to grow faster is to emulate those who have been there and done that. That's why the Apostle Paul said, "Keep on doing the things you have learned and received and heard and seen in me, and the God of peace will be with you." Philippians 4:9. He said, "Hey, look at me and learn from me. Do as I do because I learned from Jesus and I do as he did." When you read the Bible, you learn from the saints. King David, Moses, Joseph, Paul, Peter, the apostles, and so on, and of course Jesus, our ultimate model of peace. You also learn from the saints outside the Bible, like Abraham Lincoln, Mother Teresa, Martin Luther King, Billy Graham, and many more. The Bible says, "We are surrounded by so great a cloud of witnesses." Hebrews 12:1. We may have gone through terrible times, the death of a loved one, losing a job, a potentially fatal illness. Even in the darkest, most difficult moments, God's presence is in us. The pain and heartache may not go away, but God was helping us stand up under it. God was guarding our hearts. These experiences remind us that we can talk to God about the things that lie heavy in our hearts. We can ask for the peace God offers. We can thank God for caring, for shouldering our burdens, for giving us comfort and rest even in our most difficult times. Indeed, having a God like this transcends our understanding. All we can do is to open our hearts and receive Him. So, what are the 5 secrets of peace? P is for pray about everything. E is for entertain beauty. A is for accept God's gift of peace. C is for conquer your fear. And E is for emulate the saints. May the peace of God always be with you. Amen. Ato kita sa atong hiniusang mga pag-ampo kita. Manuluyon namo nga Dios, Amahan nga langitnon,
Ipaabot namo kanimo niini nga adlaw ang among hiniusa nga pagdayeg ug pagpasalamat. Taliwala o Dios sa unsa man nga kahimtang nga naa kami karon. Niini nga adlaw o Dios, tuguti nga padayon among sination ang imuhang presensya pinaagi sa imuhang balang espiritu samtang makigduyog kami niini nga pagsimba. Kung asa man nga dapit siya ang matag usa diha sa iyang nahimutangan, pasinati ang Ginoo sa imuhang gahom o sa imong pagdasig. Nini nga adlaw o Dios, among gipasalamatan ang libre nga ginhawa nga imuhang padayon nga gisalig dinhi kanamo. Salamat sa kusog nga imong gibag-o. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Ug salamat bisan sa mga balatian, sa mga pagsulay, sa kasamtangan, kasinatian na kami, ikaw o Diyos, among ipasalamatan. Nini nga adlaw, magapamalandong kami sa imong pulong, pinaagi sa imong alagad nga gipadala. Gamhi siya, aron dinhi kanamo, mapadayag ang imong mensahe, taliwala sa mga challenges nga among ginaatubang. Kanimo o Diyos, among ipaabot ang among mga pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi, sa mga panalangin nga imong gibubo. Kung ini nga adlaw, tuguti nga among ipabot usab kanimo ang among mga pag-ampo diha sa nagkalahi-lahi nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Duawa ang among mga kaigsunan na mahal nga langitnon nga naa sa mga balatian, naakaron sa ilang mga higdaanan. Ipaabot nganha kanila ang tubag sa ilang mga pag-ampo ingon man sa ilang mga mahal, alang sa kaayuhan, alang sa kalig-on o alang sa kadasig. Nakigiusa-usab kami sa tibuok nga kalibutan, alang sa imuhang padayon nga paghatag sa imong proteksyon sa matag usa ka tawo, gikan sa virus nga naa sa among panahon karon. Ilabi na o Dios ni adtong mga katawhan nga nagapangalagad diha sa balay tambalanan isip mga frontliner namo sa panglawas. Gidala namo sila sa among mga pag-ampo alang sa imuhang paglig-on. Kauban sa ilang mga panimalay, din sila nagagikan, magadasig usab kanila ni ana nga trabaho nga naa sila. Mga tao karon nga naa sa kasubo, ihatag Ginoo ang imong paghupay diha sa ilang mga kasing-kasing nga gibati og kamingaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga wala nakalampas sa unsang nga kasinatian na naa kami karon. Sila nga nagapaabot sa resulta sa ilang mga test swab, iampo namo nga kini negative. O sila nga nakakaroon sa mga quarantine facility, ihatag o Diyos ang imong pagdasig, ihatag o Diyos ang imong pagligon. Himuang positibo ang ilang mga tinanawan. Nasama sa uban, sila usab makalampas, mahuman nila kining mga adlaw sa ilahang pag-quarantine o makauli sila sa ilang mga tagsa-tagsang dapit nga himsog o dili na positibo kung unsa man naa sila karon. Ginoong Diyos, itugyan namo kanimo ang matag palimalay diha sa nagkalahi-lahi nga mga kasinatian alang sa imong pagdasig, sa imong paglig-on, bisan sa imuhang pagsangkap. Ug itugyan namo ang padayon nga mga pag-ampo alang sa proteksyon sa matag membro sa among panimalay. Salamat nga kining imong buluhaton nagapadayon. Salamat sa mga tawo nga imong instrumento aron dinha kanila Ginoo mapadayag ang imong mensahe nganhi sa among taliwala. Ug tuguti nga kini nga buluhaton, mahimo yung instrumento alang sa paglig-on, pagdasig ug paghamtong, pagtubo sa among relasyon diha kanimo bisan pa ug naa kami niining panahon nga talagsaon. Kini o Dios ang among pag-ampo, diha kanimo among ibalik ang dungog ug himaya pinagi kang Kristong among Ginoo Manluluwas. Amen. Dawat kita sa grasya sa Ginoo nga walay bayad,
Busa, kinahanglan nga muhatag usab kita sa walay pagpangayo, bayad. Atong karong dadon sa atubangan sa Ginoo ang atong mga halad ug ang atong kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kaayo na gihatag kanamo. Panalangini kining mga gasa, mga tithes o offering nga gikan usab kanimo. Kani nagapasalamat pinaagi sa imong anak nga among Dios. Amen. Alang sa atong mga pagpahibalo, o atong pasalamatan ang atong leader, si Jesus Christi L. Cruz. Alang sa tibok nga bulan sa October, atong ipaabot ang hanay sa mga nakaschedule nato ang mga preacher. O sa second Sunday, nga atong i-celebrate ang NCWA's Peace Sunday, si Mrs. Joy A. Baguio. O sa third Sunday, ang atong preacher, diin magsaulog usab sila sa ilahang church anniversary, si Reverend Roderick Raot. Sa fourth Sunday, ang atong preacher, si Reverend Wenzyl Dejolde, din ang atong simbahan magsaulog usab sa iyang ika-118th nga church anniversary. Sa fifth Sunday, din atong saulugon ang Reformation Sunday, ang atong speaker mao si Reverend Milvin Ramoso. Mga igsuon, in behalf sa mga nagadumala, nining ato ang pagsimba sa Hiniusang, ingon nga Hiniusang Panimbahon, among ipaabot ang mga pagpasalamat sa inyong mapadayunon nga pagsuporta diha sa mga pag-ampo, diha sa inyong pag-join sa matag buntag sa alas 6 sa Domingo, nini nga pagsimba, ug tuguti nga among ipaabot ang among mga pagpasalamat sa mga animalay ug individual nga nagpaabot sa ilang mga financial support sa Ginoo kanatong tanan padayon nga magabubo sa iyang pagpanalangin ug bisan pa man kaninyo nga naghuna-huna sa pagpaambit sa inyong mga resources, mga pag-ampo, mga pagdasig ug sa mga panalapi aron kining atong buluhaton magapadayon. Lungsod sa Dios ang imong kaakuhan, imong
sa kaluwasan nga naakang Jesus. Isang yawad to sa tanang katawan nga atong Dios, siya gugmaman gayud. Isang yamo nga siya nagpakatawo ug namatay sa kaluwasan ta. Atong isangyaw ang balita sa kaluwasan nga naakang Jesus. Imong anak, usab ang magasangyaw, imong tabangan sa galastuon. Ibubo mo imong mga pagampo, alang kanila pagabaslan ka. Atong isangyaw ang balita sa kaluwasan nga naakang Jesus. Salamat Ginoo sa natapos nga pagsimba. Salamat sa imong pulong nga among nadungog nga bisan taliwala niining panahon sa pandemya. Nagasaad ikaw sa kalinaw nga among makaplagan diha kanimo. Salamat Lord, ang imong pulong nagpasalig kanamo nga ang kalinaw nga dili matugkad sa una-una sa tao mandalipod sa among nauna o kasing-kasing diha kang Kristo Jesus nga among Ginoo ug Manluluwas. Katong nakasinati Ginoo sa mga kabalaka, mga pagduha-duha tungod ni ining kahimtang namo karon, ang among pagampo Ginoo nga pulihi kini sa pagtuo, sa paglaom ug pagsalig na kanimo aron nga masinati usab nila ug makaplagan nila ang kalinaw nining panahon sa pandemya. Itugyan namo ang among kinabuhi kanimo. Salamat sa imong mapadayonon nga pagprotektar kanamo. Salamat sa imong pagtabon kanamo sa hamiling dugo ni Ginoong Hesus aron walay bisan unsa nga katalagman o balatian o virus nga moabot kanamo ug sa among Pinoy-anan. O sa isalig namo ang tanan nga kanimo. Ginaagi lamang kang Kristo Jesus nga among Ginoo, higala ug Manluluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo, gatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.